Di ara si kuan. Ula magkulong da ita. Sige sige. Kaning kuan sa balanghoy. Lingkod. Manguha ta. O lagi kulungon tikaw. Sige. Gikulungan ko mga bay. Ang among kulong maura ni. Mao man ni kulong na to sa una. O lagi. Manguha pa taon na pay daghan ay. Dako arasad uy. Gamay mo kain ilang kuan. Mo kay dagko tagas man. Tambok. Tambok unto mo ah. Amo na daghan buhok matuyok. Sige, nakita baka sa video na ang kulong nimo diha. But lamang. Di apa may nalibang mi diri titsa. Nya anak man na siya. Nalibang. Nagkalibang maning usa oy. Naidaghang kugon diri ilo kahait man lamang. Diri day sibog-sibog day nagigit man ka. Nagtungko. Nara, di ba ana una? Oo. Sige manguha. Pay sampay pa to. Di ara. Sige. Manguha ta. Kanang dagko. Di may tagas-tagas dito. Be. Naidaghang kuan na makaya ha. Na dito daghan. Unta nanguha akong inahan og kuan kining lumboy. Lumboy. Kining balanghoy. Kaya akong kulungan ko no. Kana kay tagas bay. Sakto na natul pila na kabuok. Upat ka buok. Sakto na. Dito kit ano. Dia. Ato ta ka ko ano. Dia tambok ko. Punay pa ba? Daghan. Pila ka makaya ra ba? Daghan ako ko ano. Nakatugod ko diri. Hala kalami sa hangin. Yes. Sige. Unsa ako may inyo sa ba. Hala, di ara diri na magkaon sa titsa oh. Dai. Di ara nga makita sa video nga. This is the place where I used to eat. Yes. Mama oni. Makita sa video nga ang kula. Kalami ba sa kanaan na titsa oy kahangin ba oy? Awan view. Oh, di ara ang view. Didit na to. Diha day, yes, diha. Oh. Kapadidit. Tu ara katunghawan dito. Yes. Oh, sige. Dara ang view diri sa palibot. Sige. Taga. Imo kanang ayo pag ari diri day na kay. Yes, da ingana kulong. Sige day ko. Wala chuy. Pwede kang payag dito. Sige, re, atong videohan. Ako na palit ngayon ay kada kay na Kuhay mong kalo. Ya padong ubos. Kanang naipahak? O pahak padong ubos day. Wala kalayo titsa gikan diri. Uy kadto. Ang likod ana kay Carmen man. Mao na atong Carmen day. gagian. Dito Carmen day. Muna atong sige ato nang kanan. Kalsada. Ma ako sa una mapi gamay ra bitaw ni ako. Magwa. Bi ato bang diri gamay ba? Sige, video day ang video dito ganiha. Nainom din pagkaan. Video dito ganiha. Oh. Na kuan nimo napindot nimo no. Na daghana na tog sumpayon no. Di man tani agi likod ana. Kaning kalsada mo ni. Yes, na siya day. Dira Nakulong. munay kulong nga walay Pero way gasto kay di ara organic. Kuha sa kog kanang Balanghoy. Di ba ingon ani man ni day kanungdom ka ani. Magkuha sa kog kanang martelli. Buasad dia. Gamay ra bitan akong buhok. Magkuha sa kog martelli. Ma ako sa baby. Gamay ra bitan ni akong buhok. Ma. Ako bitaro nga day, Jill. Ako sabi. Wala kalami sa. So ing ani no, this is the way of kulong. Ay! Choy. Nara. Luwa, Napindot nimo no. Mapindot lagi sige utro. Kinsa man ning video? Imuhan ni day. Ko ana. Ako ray sumpay ana. Nang balik lagi sila. Kung ako matong gipahakot og tubig kay parang naatay ko ano. Sa man ako tanan sa ubos pa. Patong lagi ana to. Nay kuan din na ay naamong kuan din na ay kanang unsay pangan ani. Sige natin siya ang balanghoy. Na ay Makuha sa. so ayan, this is the organic way no of curling your hair. Yes. Yes, and Inday Ngavel is very good to that. Yes. So ganyan yun. Sila gid ang nag-una sa henerasyon ani kanilang mga edad. Ya kita ni sunod lang tatitsa. Yes, alo, uy, 42 naman ko day. Uy, may ikaw kay bata pa ka. Bata. Ako'y puros pa man ta Ako'y bata. pinakatiguang sa inyong tanan. Pinamanghura na to. Pero ang naong day, tanawa, mura pag 20. Lagi. Hala. Dami na mo Yes, kamay. Aya sa padako kong dunggan. Alay! Dagat tong dito. Dagat na day, that is tuburan. Tuburan na diha. Oh. Tuburan amo di ay. Tuburan ito, taga tuburan day ka. So mo na tuburan diha no. So ito yung Panindot sa akong kulong. asa day, hello. Wow, perfect. The perfect imong kulong daw. Ikaw na jud kay imong kulong. Ricky Reyes. Unsa man Ricky Reyes or Encarnacion Cat? Dili ay Vicky Bello. Becky Bello. Becky Velo. Asa ka nanguhana. Ano to sa ubos? Hala kalami sa hangin. My Kaya God. hangin no.
O darang ato pilatin saring ipakita. Yes, original yan. Asa na? Original surilap. Surilap. Yes. May kay ko ani mo. Saan man kahuya na? Titsa ka nang gakuan gyud usa nang kahuya. Asa day? Kanang gapungpong gyud dito ba oh? Ambot unsa nang Natag-as kahoy. mo gani? Ambot lang sa nang kahoy. Ang akong plano dire himuon ni na akong murag siraw garden. Yes. Diri na ko mag Para Yes, para day. daghan Diri ang ko mga mag-retire. Diri mo pangarhi mo diri dili. ha. Oh, sige. customer mi unang Kapalit customer. kog kabaw. Yes. Ah! Tapos sa likod oh. Hello, kalami sa hangin. Oh my God. Tapos ayan, asa naman to akong mga sidekick? Brandy baby. Hi Brandy. This is Brandy no. Ayan, ang bait niyan. Kani tambal pud nino kaniya ba kaniyong kanang violet ang bulak. See mo ang perfect talaga. Yes, day perfect. Oh wow. Sige day kulang pa na day. Kulang Di pa pa. dili. Di pa dagang gisuksok ay. Huy. Mamansa ni imong bag. Okay ra na. Bibi ay guglihok. Oh, sige. Huwag kang malikot. Model ng balanghoy stick. Balanghoy stick curling. Balanghoy stem. Oh, sa ba ni? Kataas ba ani ayoko nang ito na lang. Loy, sinong nakarelate? I'm sure maraming nakarelate dyan. Yes. No, very relatable. Kinsay mga kuan sa una ning humag paniud to hala. La diha. Tungkuay na Tungkuay sa des payag. sa purok. Kung dili Magkinulungay. kung dili manghinguto Kulong-kulong. kulong-kulong. Yes, magkulong. Kulot-kulot. Yan, ang gigamit og kulong ang bulanghoy. Yes, katag-as Kasaba. Kasaba stem. Kasaba steam Tag-as kayo. and then hose be very Yes. very Halo, anaon din na day no. Halo day, master kay ka day no. Makulong na day kab. Oo, spiral na ni. Spiral. Bisag dugay siya wag experience, maayo gyapon oh. So my goodness. Halo, day master kay is in the novel. Kanahan medyo. Mak. Pangayong adto kuan dong kanang martilyo kay naadiri ka ng lansa nga gitoybo. Ay bato dira, bato lang. Martilyo lang day. Martilyo sige na. Ay na. Pangitag bato ka. Tukdukan ni. Di ka na may mubo kay. Bale. Na o tanawa o nagkulong na siya o lok. Naadiri ulansa nga gitubo mak. Kulong dayo. Hello, kulong na kula ka day na kulong day. Oo. Bibi kaning Dong ken pag wala kog bato dong. Unya na mo panguhag kuan. Ngarao ka na dong dukduka. Kuan kanang kaka. Kana ba ayaw na makay mabuling bato. Ari ang tawag? Oo. Bato. Dili lang ta, ditsa magmuskit lang. Yes, dito magmatog. Yes. Magmuskit. Pag kung kaadong nung ang kuan diha matunog ka na oh. Uy, kuan kay ko mo radyo ko. Tapos akong ipakitag maayo bi kay mao bi na masterpiece ni Inday Ngavel. Yes. Like abot nimo sa Australia day pag ingana lang day. Pagdalagdaghan ditong kuan balanghoy. Buhi na to sa una. Yes, life. Oh, sige. This is the life of 50s. Yes. Di oy, 70s. 70s, uy, 80s. Taman sa 90s. 80s, oh yes. Taman sa 90s. Ang 20s wala na, mga OA na kayo. Bega. Hala day, Jul. Dili man tanan no, pero Karamihan. basta lahi ra gyud ang life sa mga 20s. Perfect kaayo uy, perfect. Hala day, perfect ayo. 90s. Pag wag bato, Wala, koy. kanindot, Gagmay kayo dali ra na makulong. Bato kay makuan na dili na makakuan lagi na. Sige ko. Sige Wala gaya. kuan na ni sudlay-sudlay. Gaya si Auntie. Dejil ikaw say kuan Dejil kupot o kuptisa. Social lagi imong kuano kay Pearl. Time pa. Perlas ng silanganan lagi Ay, imo. kayo na inday. Puro na. Ang imong kuan ba Arius ba kay Perlas ng silanganan. Oh, pilasan sila nga nga tagtulo 5. Mga giluto ra. Ana. Lami kayong hangin. Oh my goodness. Thank you Lord. Kalami man lang sa hangin. Kanindot pa sa among Mayo parlor oy. Organic din no. Oh. Nanay bato dong. Pangita sa mong bato Perfect kay. oy, perfect. Mayo diri kay gamay ra Adong balay pagwa, adong. titsa. Ha? Ay malibang aning kilid-kilid kay usahay mo hangin. Mao gani no dili. Mapila sa hangin ang tae. Dili man ako pa dito man ako pakalibangan. Oh, dili malibang dira dito malibang sa likod. Kita pud bay kung malibang dali taraw ta sa kuan ron. Kalibunan. Nay dagang tisyo. Yes, dagang edition no as in unlimited ang tissue dire. Yes. It's Oo. free and organic. Ayan oh, ang ganda talaga ng view oh.
Who will see this? Kung gustong pumunta rito, sige. La, nindot jud ti chano Punta. niya. Ah! Imuhang tamnan dag mga kuan. Asa mo? Parehas ba sa unsa ni? Basta ka nang kuan siya ba tourist pang Tourist spot. Yes, Yes. Day. And you are that first set of tourists in the Ngavil and I in the hope Cab-Cab so. and in the Angel. Inday gamay. Hindi gamay nga mo ni mahimong asawa ni Makoy. Ah! Lala. Support ng inahan gikilig pud. Good. Ay. Eskwela sa mo. Eskwela sa mo ha? Kay mga bega na naman Ana, ang mga years. okay na dong. La, very good kay mo, ana. Nas ba koy nagpanday na silang himuong balay. Ano na ilang balay sila niya? Atupan ra kuan. Ato pa no Lube. surilap. Oh, down sa lube. Manguha na mo kuan? Nya naman niya gabi. Butangin nagkuan dong, butangin nag Isa man na napag di ati dyan, landslide na. dili kanang umana siya dai. Nya giumana siya kay. Oo. Kabantay ka nang naipundok nga lubi. Muna among giadto sa akong mama. Part das akong yuta diha. Kay gikulong naman Hindi, sa perfect bayo. kay day. Yawa ni kulong. Perfect kay mong kulong Dali ra no. ni siya mo kulong gyud kung sintipiron, dali ra kayo. Kay gikulong ba ni sa bayot niya, di lang siya mo kuan pero kulongon nimo dali ra. Bikini be. Kabo ka mo sintapid. Oo. Sintipid sa lapid. Centipede sa lapid. Laoy ka social linulot kay no organic jud kay day. Master case Inday Ngavil. Yes. Inday Ngavil, oh, you're the master of all the masterpiece. Sayo pa man di ay alas 2:48 ang takna sa kahaponan. Ala, Dinhi sa bukid sa Katman. Yes. Ay ginoo ko. Tanawa. Oh, Wala kalami kaya man lang oh, diri oy. kana na lang oh. You're perfect kay day. Ngavil sabi. Ngabil. Very good. Muna hairdresser sa ano sa hairdresser Yes. sa mountain. Wala manggwid ko ng tagas uta ba toy tagas pa dito. Oh. Parion dito na ako si Kuan si Balbacoa Queen. Karon Ya, na ipa. Pero may na lang kuan. maudlot among panagkita ni I- Julie. kamay ka ina. Unsa man na Kent, I believe I can fly. Titanic. I can believe I can fly. Okay kayo. Ako na ning stop day ha. Oh sige. Kidag Okay. oh. Kayo. Muna akong sample sa akong organic. Yes. Yes. Model.